Hello guys, this is Eric Kilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Filipino Hilot. Hello po sa inyo ha. Sabi na sa karoon lang nakakita ng video, God bless po. Mayang hapon sir. Mung sa itong pamatay sir? Di kalingi, kita Di kilingi. tulog iyo. Oo. Ano sa lana? Gapon, Kapon. Sige. dili tulog kita ini ya. Dalalikod na siya. Dawin ang naong anak siya. Ito ba ito sir? Gawas na sir. Yung mga ginagmay-nagmay. Hawak. Mana. Musganan. Mas ganun. Bye-bye. Ito ba yun? Dali ka? Ora. Okay, ako lang balas sa ban. Dali balik. Sige. Asa yung balay sir? Ya, first stop. Ano ba? Abay tilcha pilati. Abi ka, dali da sa likod ano. May nakabalok ko ha. Dili gatuto niya. Oo ba? Sige. So ayun guys, shout out sa taga ako sa trailer ka. Siyempre. Dali na sa first gram no, dapit sa may Victory Chapel. Dapat isa dia no. Victory tapos na isa, no? Beto dia ma. Naisa dia. Ayan na guys, hello po sa inyo. God bless po siya nasa sa katrabaho na to. Na mamayo yung pamatis kalawasan, no? Sa katulilingi. Pamulingi, dalalawa siguro. Dalalawa niya. No, tabangan ito mamayo sa sir. Siyempre, ino ba nag-spot ang post din sir, no? Yeah, siyempre tarang yung doon ulit, tabangan na ito mamayo. Tutob sa tumay mo, no? Manikamot ang mamayo nga itong kakusungan. Mag-shoutout sa ito mga viewers, regular viewers ako sa 600 plus of sa mga karoon lang kakita nag-view, please subscribe, please click lang ang bell button para update kayo comment, like, and share po. Ayan, of course, parang mga sa ding sa mga nagtatanaw sa kuha o sa Samang nalakangan si Say-Say ma. hello sa kung masukoy sa Facebook, parang kita o sa tarang nga o tapos out para ako Uli na ganito pinapandito. o sa lahat ng mga OFW alam ko dyan kung sa mga taga-Digo City, Davao del Sur. Kaya magsugod ako kilotron guys, so please po support my channel. Ano na bata rin may kagwigay na sa Tay, ta. Iungyara bumuli Ate Ilay. Ate Ilay magkaon sa mo Ate Ilay magmana ng hilot. Bakser ka? Bakser siya? Bakser siya? Ito may kauno na to Ate Ilay. Kunto ba? Paman. Uli na mo. Ang taklo. Saan ka naman? Okay. Selamat ka na. Saya sumugilat ng rice. Christmas ko siya. Pala ko kung jacket na ba eh? True. Bag. Ang bag ba? Ay, tita, pala na nagod sa tita ba eh? Asan di ka? Lato mi. Uy, na mo? Painit ba mo? Last kong bag na. Ay, tita. Di ko kabot amang. Mang. Dito lang kinis. No. Bukat na bang? Mas bukat ako bag. Gawas si Drew. Gusto ng bata? Dali ka na mga guys. Ang doon mo pa. Sulod na dia lay Lay. Ay. Ha, balik di kagma. Kasi pa din. Sabado pa kambalik na. Ate, nagpabado dili pa. Sige, pakasa. Pinoon. Ha? Salo. Video ni mati. Video lah. Okay, hintaw nga mo. Ini pada punya bos.
Ano lang? Kaya taas mo na siya. Ano lang? Sa Patos mo ba eh? Kanila. share it. Kanila. Ano lang? Linis ko man ko. Ito lang kahit na-interview. Bakit na ka? Bakit sa? Di ba na din mo kuhan meeting doon? Ha? Ano na? Hay! Hmm? Iisi sa ning bata ko ilay. Sa ning bata ilay isip. Jacket lang natin. Asa si Siding? Kaya tubangan, ay sa likod. Dili na nasa kuha si Ding Pai. Sa puno ng tubangan. Sa likod. Uy, araw, maday ka ron. Araw. Bisa ka, di ka lang nilagpas ko din. Uy, kanila na diya. Ano? Kasi pala, hindi ko ako nila na makuha ko. Dalang, may naman ba ako sa kayo? Uy, kanina, ang talabalit niya. Kaya, muli ang magkakitaro po si Drake, no? Daster, Uli na kasi, Drek. Daster, umagayapir. Pagtawag gayapir, pagtawag bilibangan. Buwang. Buwang kayo. Pagtarong po sa'yo, na inublaan ang magbuka sa'yo eh. Tamo ka inuhan mo kayo. Balibalin. Libalin. Ako tayo. Ano ba yung wipes dili man? Ay! Ano, magkot to? Sa'yo? Kalami. Sundog dyan. Bulgaya po rin. Sabong. Bawit na tingin. Ang tabi, be. Ikaw may napantay ng bata, ma'am. Ako kayo ba din? Ang buti na tawag-tawag. Hindi na. Ang dami sa CCTV. Kaway si Teddy. Kamot. Oh, kamot. Hindi na kondom, be. Hala ka. Okay ka taas. Dara, oh! Ang kaniman po. Kapura mo na steel. Ang katawi. Ampi gani! Tapos sa diil. Tapos sa diil or tawil. Sa diil. Ibog kay ba? Mo na pulo? Ano din sa utang sa'yo? Saan di pag timing na lagi ka papa ko. Wala. Asin ko ako dulit na to. Dala naman na ba? Sino to ba? Parang. Bebe, dala dali ako. Umot na kami. Sige, parang natawa ko ang pulo. Mang nato diring sininan ako. Magsayaw sila sa ding ugma at ilay. Kami po. Magsayaw ni ugma. Kami po. Umuot kayo, pero wala. Hindi sayaw daw. Sunod. Kami po di, wapod mi na ma-practice. Magsakilan sila kay Bunbun Mang? Banda siya. Magka, adulis mo na sa unya. Ikit. Oo, kamong kalingon na ni uban naman ko. Ano rin siya? Oo, sila dito. Ang dati na kang kaon. Wala na sila mag-inatalon. Kaon lagi ko, uy, kablo kay gigutom ko.
Jollibee, ang buga. Yung tubig din, sige mo. Huwag mong di ka, huwag mong di mo na malit ato Jollibee gani. Magdala mo isda kon. Hindi. Masarap pa daw pagka. Dili daw. Uy. Ada isda. Palit mong isda. Pagpalit pa mo og mga 2 ka kilo. Sige, ano ninyo? Natagaan yung 1 kilos mama, anak. Litay. Tagaan ba ninyo og matambak ka? Hindi face ito ay katayin. Katiligod. Tarik mo. Pag-bili titi. Uy, matay. Narotin mo yung fragly. Hira ba mo kon sante kay mo ambak. Yaman! Dula na ang kasunod. Ha? Abot mo og araw ron. Kalambat to man kuan racing. Wala, taga-bato man din. Sa din gym. Taga-bato. Basi unya pa nang alas 5 mo magkuan, flag ceremony. Size. Tay oy. Kuan na ng cellphone, pero wa na online. Luto man gina nila. Ugo sa duna bunin kapag kuan bantay ang bata. Momong na? Simula ris kuan ganang tawag ana. Alas 3, alas 4 na, libo. Wah. Patay na may tiwas gatas oh. Oo nga, yan naman ang ikuan. Sa Dahil ako tubig eh. Kanina lang ito. Dali, ay ganit ko. Boli. Ano man kabuti kung papalit ng sapatos ha? lalo mo kapalit ng sapatos. Hindi lang sumutol, puti sa dila mo na mo. Wala, sapatos. Ano paliti oy. Tuo mo ka ng crisis kayo. Di ko palit to. Mo na siya daddy. Mo na siya daddy. Masumbat ko siguro ni Pai. Ma'am, patry good ko atong gipalit nato na sa nina, ma'am. Ano? Dira, Eh kasi kuya Bun, kuya amo na ni. Pwede naman ko Ding. Nay, pwede naman sa ko Ding. Asa na lang. Pandaran ko sin dito amo Ikay din ha. butang ano. Deng. Saksa to sa. Sin dito amo. kung aso sila manayaw ma. Wala, tiin nila uma. Ugma na. Balik ulit ko. Ah. Ano ba? Gusto nila. Lock to na. Ang block mo tanan. But Wednesday man daw mi din. Ay, tita, pala ko balik sa ref Dako tita. may Tubig. pantalon. Naon lang ko dagang mo. Wednesday biya mong sayo ding Wednesday. Ikaw na. Alas 6 mo mag-flag ceremony do. Deng, ay kalimti ding ha ang brownies ha. Pagbatulong na kasi mo ha ding ha. Kinyo ha ding ha. Naku na ilang brownies. Para malipay ka. Igiling na yung uniform. Kaya ako ba? Bon. Patry din ko ba? Atong ano ba? Ako na kanya. Ano rin? Turbo na. Ilot ko yan. Ay, unsa gito? Bili na yung uniform kasi dada yung mga atulitan. Oh, online ba? Online. Buti lagi sa pero.
Doon ako din. Ayun lang ba? Yan, masaya ka, kapicturan sa kadaan. Ano sa kaya na? Nervous? Ito na daw mo. Goodness! Manis kay Ugma. Oh, nagpapaklas mo. Manis. Lo, bukit-on lagi tadi mo. Dili, lagi. Lukon, lukon. Ay, kabra. Dili, dili. Dili, dili. Ano ba? Ito mapupang. Kita ada yang tutoy. Dili ba, oh. Kapal yan naman tayo. Wala, magsayo ko ron. Ayun lang. Kumbaga nyo na ron. Hindi, parang itong gunting din. Ano, nagtuot-tuot mo. Masigo ba? Masigo. Na, parang mo. Ano nga? Insert na mo. Insert. Pero nga nasa bot eh. Dingon, Indot kilang sayo, dingo. Indot kilang sayo. Wednesday sila dingo. Twerk dia lang sayo, dingo. How can sila twerk din? Pag sila mag-sayo nila dingo, ilang dance. Imurog kag babae. No? Munanay, si Muni, no nanay. Yun, doon. Ikaw daw. Ano to ni? Di- Now, sayo sa. Hala. Palit ako sa ninab. Ay, isa guntingin. Mamangon palit. Dali, huwag na. Dugay-dugay. Dito kay July pa magkamsayaw. Excited. Kada mo ka insulto. Ito na lang ikulas. Patos na lang. Kayan raw sumatan aron dagan tag 20. Oo, okay, okay. Tanaw. Yan puti, rubber daw. Tagang ko ka mapili sa... Sarina po. Short naman nga itom, upuan, t-shirt na pula. Og, ang Sa nag-unang. tubangan ka, sa likod. Tubangan! Ah, sa likod din lang, tamalik, hindi mo kakita gihapon. Di ka na sa isa ba yun? Daan, lesuoton mo no. Tubangan ka likod. Likod ay tubangan gani. Tubangan, di ay bidam, di sa bida. Bida. Ako'y lead. Ako may pinakagamol. Tubuan pala niya ba? Jogging pants, di ma. Lakaw na ta. Eh, Sila mga idong. laway. Hindi pa daw mo la size. Naniran na okay yan sa... Gusto naman nila. Araw. Anong gabi mo mamalit, parang kuwan. Last call. Closing seal. Guys. Oh, sakit no. Sino niya itong balay, Demon? Wala ko dito. Wait, huwag mo din sulod. At kaya bon may last. Gilap yung itong balay, Bon. Ako naman nagkakagatan. Ito mo nanti ko nag-ibig. Lapit mo, say. Natibukol siya ba? Ngayon, still key ba? Awo ko. Ayaw, basa-basa. Sige.
Na, tala mo kalas 4, ka nag-vlog. Nag-snap pa rin yung sir, oy. Sabi ko, Siding, brownies. Ako na ko maglato-lato.